Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Niya nausab ang tulumanon nga giuluhan, lanog sa kamatuoran nga gipasiugdahan sa Bible Apostolate sa Diocese of Dipolog, uban na sa mga ginsakpan niini nga mga Catholic Faith Defenders nga maura po'y mga miyembro no sa Bible Apostolate no nga usa gayud ka ministry no sa atong simbahan o gato sang pagyukbo no sa atong station manager dinhi sa maong istasyon 92.5 FM, station manager Jet Upilak, ubana sa iyang amigo po nato dinhi no nga chief technician no si Engineer June Daymil o uban na gyud no sa tibok staff dinhi sa mao nga istasyon atong pagyukbo kanila pagtahod o gusab dili gyud nato kalimtan ang atong espiritual nga amahan ang atong obispo no sa Diocese of Dipolog nga mao gyud tugot nga mamugna kini nga tulumanon. The Most Reverend Severo Kairmari, uban na sa mga kaparian nga mialayon ganiya sa pagpangamahan dinhi sa atong dapit no sa Diocese of Dipolog. Sama pananglit no sa ato yung Bible Apostolate Director nga si Monsignor Ramil Curong nga kung wa ko masayop, wa ko malimot na assign karon sa Rojas no atong simbahan diya sa Rojas. O gusab ni Reverend Father Ruin Roy Salvo ang atong katikista no kuana diay mawibes no diha sa San Roque nga atong simbahan diya San Roque Sikayab. Okay. Now pila na kahigayon na sugdi ang katekism diha no mawibes o miaging webis pagyud ko naka-appeal o balik. Okay. Sukad ma-transfer no mabalhin si Reverend Father Ruin Roy Salvo. O napabakoy nalimtan. Siyempre no ang atong organizer sa Catholic Faith Defenders, si Attorney Mike Abbas, sa ngalan niya no kita nga mo'y magiguban kaninyo karon no kay pahibalo siya kanako nga ako sa ang mo serbisyo no karon kay bag-o lang siya no naabot gikan sa Cebu o Bohol no kay sa iyang mga kaakuhan pod no. So atong pagyukbo pagtahod ni Attorney Abbas no sa ngalan niya nga kini si Silbert no Dondoyano Sr. Maoy makig-uban ninyo karon. Og akong pagtimbaya no sa tanang mga kauban ako sa Bible Apostolate, mga Catholic Faith Defenders, akong pagyukbo kaninyo tanan. Og usab sa mga naminaw, mga Katoliko ug dili Katoliko, akong pagyukbo kaninyong tanan. Okay, murag taas-taas naman to atong intro. Ay pasalamatan dayto nato ang gahatag og kinabuhi niining kining at maong programa nga kung wa ko masayop mao pa bagihapon ang Kasigat Turgo Oilfield Scene og pinaagi gyud sa nangamagyud ani nga mamugna kining tulumanon ni Monsignor Ramil Curong no atong pasalamatan si Father no kay gahatag gyud siya anig bili kining apologetics program sa Katoliko dinhi sa atong dapit kay sa iyang pagtuo nga gikinahanglan ni nga tulumanon no siguro kahibalo mo nganong gikinahanglan ni nga tulumanon kay daghang namiya sa pagtuong Katoliko tungod sa kakulang sa kahibalo mahitungod sa pagtuong Katoliko. Nagani ko'y na-post sa social media in English man to, dili na ko
ma-memorize to. Ako na lang kwaon ang tot nga giingon dito sinuwat to gikan gikutlo to gikan sa usa ka sinuwat og pari. Si kung wa ko masayop malimot Reverend Father Oscar Lukfair, ang usa ka apologist pod nga pari. Nga matod pa niya, daghan kayong mga Katoliko karon ang dagko kayog nahuptan, no? Sa edukasyon, no? Ang uban nahimog yung mga abogado, nahimong mga politiko. Niya basta tag-as kayog nahuptan o mga katungdanan. Daghan kay silag nahibawan mahitungod sa secular o sa kining sa kalibutan, no? Maalamon. Pero ang ilang kahibalo samara ang ilang kahibalo sa ilang pagtuong Katoliko samara sa kahibalo sa usa ka bata. Oh. Siguro kadturang gagmay pa sila, mga katikista sila, na mga katikistang gatudlo, dito rataman ilang nahibawan ang mga basic lang. Mga basic lang. O mao nga kung dunay mga dili Katoliko ang magsangyaw nga manudlo pod og mga taki sa pagtuong Katoliko, dili sila kahibalo unsaon pagtubag. Mao nga dili ikatingala nga daghan kanila nga tuwa na no sa ubang tinhuan ni biya na sa pagkakatoliko. Mao nga importante no gikinahanglan nga masayod ta, mahigmata ta mga Katoliko nga ang ato diayng gituhuan nga dili mao o nasayop base sa pagpanudlo sa ubang mga pastor, ministro. Ako moingon kaninyo dili kana tinuod. Na ay tubag ang Katoliko, wa lang ta kahibalo. Mao nga dapat mahibalo ta. Ako, no? Siguro nakahibalo na mo. Ang uban ninyo sigurong mga listener sa kining akong pagpadayag dinhi sa maong tulumanon o sa social media na among ko'y YouTube channel, ang Veritas Dipolog. Ang nakailan ako, nakadungog na sa akong mga exposition. Kahibalo mo nga ako hapit ko mubiya gyud no sa pagkakatoliko. Hapit ko ma-INC, hapit po ko ma-sabarista, no? Kadtong Herbert Armstrong version nga sabarista. Dili tong kang Ellen White nga sabarista. Kay ang sabarista gud sa atong panahon karon daghang kaing version, no? Mura pod og kana bang kining cellphone na Samsung, na Realme, na sa man advertisement naman sorry. Okay, daghang kayong version wala pod og operating system sa computer, no? Daghang version. Mao po na ang sabadista, dili lang kay sabadista, ang uban pong bisan ka ng mga born again, daghan po ng version. Di ba? Daghan na silang version. Oh. So mao na, no? Nga importante nga masayod ta kay ako lagi buhing ebidensya nga hapit ko mabalhin og mga dili Katoliko nga grupo sa susamang rason, no? sa susamang hinungdan nga karon daghan na kayo namiya sa Katoliko na kay mga relatives, no? Nga mga inilagyod pod og professional nga dili na Katoliko. O buti pasabot nga kita nabahin, no? Wala ta maghiusa karon ng mga Kristiyano. O gani gikaguol ni nato kay ang atong panagbahin-bahin ron sa tinuhuan mura magwala nato, mura normal ba? Gihimo natong normal nga supposed to be dili gyud unta ni normal. Kay ang default yun nga dapat ato yung ipatunhay ang gusto sa Ginoo. Mo man ang default yun, sa manang default, nga kanang dapat mao gyud ay atong hiusahan ba nga baruganan. Nga, mangutana ko ninyo, kini bang panagbahin-bahin nato ron? Gusto gyud ang Ginoo ani, kining wala ta mag-usa? Lain-lain tag mga leader nga ginasunod sa pagtuo?
Huna-huna ako ninyo mga igsoon, kung nalipay ba ang Ginoo anak. Muhaom ba na sa iyang gisulti sa gospel, no? Sa Juan 17:11 pananglit nga nag-ingon siya sa amahan. Amahan, mausaunta sila. Maingon nga ikaw ug ako usa. So kung atong sabto na, dili gyud ay mahimuot ang Ginoo niining nahitabo nato ron nga lain-lain og bersyon ang atong Kristiyano nga pagtuo. Naay mo ingon nga si Kristo dili Dios. Naay mo ingon nga kana kunong espesyal nga adlaw sa pagsimba, dili gyud ibalhin sa Domingo kay Sabado ra gyud, Saturday ra gyud, 7th day of the week ra gyud na. Kung ilisa na gilapas kuno ang balaod sa Dios, di ba? Na mga ang atong mga igsoong sabadista nga hapit ko na apil pod anang kanang ilang grupo. No? Kinahanglan po'y mabasa sa Biblia sa Daniel 7:25 ba to kung ako masayop. Nga taong gipasabot o mga tao ba nga mag-usub sa balaod sa Dios. Na? Convincing sad, no? Kay mogamit kog Biblia. No? Pero nasuta na ko sa dihang nakasabot na ko sa Katoliko, dili man dayta mo supak anang ilang gikutlo nga bersikulo. Ang interpretation lang, no? Lahi. Lahi ang ilang interpretation ug mura pog tinuod, no? Mao nang daghan pong nahimong mga sabadista. Oh? Tinuod ba nga kanang giingon sa Daniel 7:25 nga mag-usab sa balaod sa Dios na tamaan kanang atong Saturday to Sunday observance? Naabay mga apostol ang nanudlo ana nga maunay usa sa bot ipasabot, example anang paglapas, pag-usab sa balaod sa Dios, mo ba na ang gitumbok? Kung basahon nato sa Biblia, wa po tayo mabasa. Di ba? Kay ang mga apostol sa ilang sinulat, Dres New Testament, wala man gyud po ko'y nabasa nga ang gipasabot anang Daniel 7:25 nga mag-usab sa balaod ang Katoliko. Nga giparticular gyud kanang pagbalhin sa espesyal nga adlaw sa pagsimba gikan sa 7th day of the week ngadto sa first day of the week nga Domingo. Oh, hinoon mga igsoon, ako lang isulti ninyo, dili nako ni himuong topic hining Sabat, no? Sa laing mga video ako ning gi-discuss, no? Lahi ang nasa akong ginahuna nga akong ihatag ninyo karon, no? Ako lang pahibalo ninyong daan nga ang Katoliko na ay tubag ana. Dili gyud Katoliko ang maigo anang nag-usab sa balaod sa Dios. Mohatag ko ninyo kluha nga nganong dili Katoliko ang maigo ana tungod kay kung basahon nato ang Biblia, dili tanang balaod dili pwede mausab. Akong usbon ha? Kung basahon nato ang tibuok Bible, dili tanang balaod dili pwede mausab. Unsay bersikulo ana sa Biblia? Ang bersikulo sa Biblia ana nga atong gihimo nga premise o katibayan nganong husto ang Katoliko nga kanang panghuna-huna mahitungod ana nga dili tanang balaod dinhi sa Biblia dili pwede mausab. Naay pwede mausab. Ug ato na lang sayron dayon nato unsa man tong balaod nga gihisgutan sa Daniel 7:25 nga dili pwede usbon. Ug ako mong ingnundaan, wala gyud na giusab sa Katoliko. Kanang gipasabot sa Daniel 7:25 nga dunay mag-usab sa balaod sa Dios, aligasyon ra gyud ang gihimo sa mga sabadista. Tingali, kuan siguro, honest mistake siguro. Ma-consider na to nga dili sila mag-guilty kung honest mistake, nasipyat lang gyud sila sabot. Pero kung nakahibalo sila nga sayop gyud ang ilang pagsabot, unya gipadayon gyud nila, mamiligro sila ana, no? Kay mag-guilty man sila. Kana bang nakahibalo ka nga sayop ka, unya mo padayon gyud ka, di ba? Guilty na ka na. Di ba? Pero kung wa ra pod sila kahibalong na sayop day sila, now sa moral philosophy dili na guilty. Madana atong pagampo sa Ginoo nga amahan,
pasaylua sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. But pasabutan na kanabang honest mistake. Kanagong honest mistake sa moral philosophy is not considered to be a sin. Kiwa man kang kahibalo. Dili parehas anang atong balaod sa gobyerno nga ignorance of the law excuses no one. Dili yung ka ma-exempted. Dili ni mo himuong kanabang himo ni mong palusot nga mayon ka o magkukahibalo. Oh. Dapat lang po no sa atong gobyerno kay dili manggod ang naa sa atong gobyerno dili manggod po Dios atong mga judge, atong mga abogado, ang atong mga kanabang namunuan, dili manggod parehas og Dios nga makabasag yun sa una-una og kasing-kasing tao nga makahibalo nga oy honest mistake to. Kato dili to honest mistake. But pasabot kitang mga tao di tang makasigurado gyud og honest mistake ba to og tinuyuan gyud. Di ba? Mao na nga makasabot ra pod ang Ginoo nato nga sa atong balaod sa tao, ignorance of the law excuses no one. Mao na nga magpakisayod gyud ta. Or kay dili man day ma-exempted ng ignorante. Di ba? Pero sa Biblia kay ang Dios makabasaman sa atong una-una o kasing-kasing. So pwede siya mo kuan, muhimo og ingon ana ba nga sistema sa balaod ba nga kadtong honest mistake dili pakasad-on. Ang pakasad-on katurag yung nakahibalo nga mao na insakto unya tuyoon yun ba ang dili insakto. Mora to'y guilty. Nakuha ninyo? Ako na lang nang gi-explicar ninyo ng kalainan na sa honest mistake o tinuyuan. Munang ako pasalamat ko o nagtuo ko nga ang Holy Spirit gyoy gagiya nga maglikay na ko ba anang magpataka ko og hukom sa mga dili Katoliko. Nagtuo ko nga ang Katoliko mao gyud original nga simbahan. Nga gisugdan ni Kristo. Pero dili day dapat nga hukman na lang ng laing mga grupo nga mga satanas na o mga impierno na dili day na mao. Sa pagtuo nga dili manggod tanan na bulag sa Katoliko tinuyuan. Dili manggod tanang ni bulag sa Katoliko nga kahibalo gid sila nga Katoliko gid mo'y original nga gitukod ni Kristo unya ilang gibiyaan. Naamay na bulag sa Katoliko tungod kay ang ilang mga ginikanan dili na Katoliko daan. Diba? Alang-alang i-impierno ni mo na tungod lang kay wa masakop sa tinuod nga simbahan. Dili po na murag layo po kay na kung una-una na to ba sa moral nga panguna-una o analysis. Murag makaingon ba ka nga ang Diyos day dili makatarunganon nga huwes. Kay iparehas man i-impierno ng nakasala og tinuyuan og wala gituyo. Di ba? So mo ni nakatunan nako sa Catholic theology nga convincing yung kayo. Kanang nagi si art o kanabang dapat yung tuhuan. No? Kay makaturunghanon yun ning Diyos sa Katoliko kay di ni magpatakag hukom sa mga nabulag. Dana sa katikisim mga igsoon. Kung magtuon mo katikisim makahibulo mo na unsay honest mistake, unsay dili. No? So mo na nga bisag nagdipinsa ko sa Katoliko, naglikay yo ko nga muingon ko nga ikaw pastor, ikaw ministro, di man ka Katoliko, sige ka gatakis Katoliko, impierno gyud ka. Galikay ko ana mga igsoon. Kiwa man kong kahibalo, di man ko Dios. Nga honest mistake ba na ang iyang paghimo ana o tinuyuan, no? Ang Dios ray nakahibalo, no? Labang nakahibalo ang Dios ra gyud. Mo'y nakahibalo kung gituyo ba na nimo. O unsa po'y rason nganong imo nang gituyo. Di ba mga igsoon? Una karon dirita sa kinibang ngano man gyud nga dili nato biyaan ang Katoliko. No. Timan nilang dili tanang gihuna-huna sa tao correct gyud. Naay gatuo siya nga mao nay correct pero dili diay. Nalimot lang ko sa versikulo. Nawa na ko giandaw. Giimpronto man ko nato ni. No? Di ba bisag kamo kahibalo kamong mga dili Katoliko sa akong nahibaw-an ang kasagarang makahibaloan mga dili Katoliko. Ano? Kamatuuran mo yun nga sa atong panahon karon daghan pa yung mga Katoliko nga dili tigbasa og Biblia.
kay makabuang ko no. Tinuod po na mangyud po yung nangabuang nagbasa-basa og Biblia. Pero sigurado ko kadtong nagbasa-basa og Biblia nga di na mukaon ba, no? Wala kana bang magtuon og Biblia nga dili mo gamit og science. Oh. Inanglan mo basa galitag Biblia, ayaw po supakan ng rule sa science. Mukaon sabta. O dili po tanang oras lang yun, sige na kagabasa diya. O pahulay po ta. Matulog sa ta, no? O ting pahuway na kay na kung di intang pahuway, sige na tang gabasa, di ma-overpatig ta na. Madaaw ta na. Unang mabuang ta. Diba? O mao na. Dili makabuang ang Biblia, oy. Maka-bright no ni nato. Okay. Maka-lantip ni sa atong kahibalo mahitungod sa Dios. Kaya naa din gi-reveal sa Dios ang iyang mga pagtulunan. Makapabalaan. Makapasantos. Prueba na, daghang mga katolikong nga santos. Padre Pio, Mother Ignacia del Espiritu Santo, Mother Teresa, pagkadaghan, di na ako na tagsa-tagasaon. Oh, kay mga matinud-anong katoliko. Nganong dili yun nato biyaan ng katoliko, taliwala sa mga kalibog ron? By the way, daghang nibiyas katoliko kay wa nakasabot. O daghang nibiyas katoliko tungod kay sa dihang naminaw sila sa mga dili katoliko, katumay hinuoy ilang gituhuan. Mo man kuno'y correct. Pero timan ibiya, nahinumdum ko na ako'y higala nga kung ako masayop announcer gani po diri sa atong istasyon DHAA, di ko malimot ang iyang gisgutan nga usa ka komentarista, ingon siya nga, kana kunong bakak balik-balikon, dili matubag, dili maribat ba, dili ma-refute, mahimo daw kuno ng daw tinuod sa mga tao nga wa masayod sa unsay tubag. Mutuog ko ana. Mao na nga kita mga Katoliko, kung kahibalo ta, mutubag yun ta. Kay kanading mga bakak nga gipangtudlo sa uban, kung dili na to tubagon, dili na to ingnon nga kana bakak, mahimo din ang tinuod para nila. Sample ha, tagahan mo na akong example. Naay gatudlo, mga pastor bagyod, ministro. Naay gatudlo nga kana kuno mga icons nato sa Katoliko, mga sacred images, mga idols, kun mga Diyos-Diyusan, mga Diyos-Diyusan kuno na. Daghan rabang nito ana. Daghang nito ana, kadtong nito ana, kadtong kahibalo unsay tubag Katoliko. Unsay Catholic nga katin-awan. Mao ra po'y madala. Nganong nadala man kay way nakatudlo siguro nila, wa siguro yung mga Katoliko nga nagkabana sa pagtubag. Pero hinoon sa atong panahon ron nga nagkahinay nagdaghan ang mupasabot kanang grupo sa CFD, daghan ng mga apologies nga mga Katoliko, gani ang uban dili pod Katoliko na convert sa dihang nakahibalo sila na nga importante yun nga mo explain yun mo tubag yun labi na itong nabasa na ko itong Second Plenary Council of the Philippines nga libro, katong libro sa mga obispo. Itong ilang meeting nga nahitabo niya itong 1991 sa Manila o sa Kauluhan. No, nag-council ang atong mga obispo. Sa Pilipinas, rapoto, dili ito matawag og ecumenical. Basta kay kuan lang to, sa diri lang sa Pilipinas. Mga obispo sa Pilipinas, lahi ng ecumenical council yun or sama na bay laing term na basig na sipyat kog term ba ng mga council. Kaya ang but pasabot na ay council nga tibuok yun simbahang Katoliko, mga obispo magtapok. Para sa atong Council of Trent ba to? O katong First Vatican Council? Pero kadtong konsilyo sa mga obispo sa Pilipinas, mga obispo ra to sa Pilipinas, niadtong 1991, nagtigom sila kay ilang gihisgutan unsa kaayo mga problema sa simbahan. Unya biblical man so no. Siguro ang uban murag wala lang nila ba nga anong mag-council man ng mga obispo. Ikinahanglan na kamo gani bisag kamo kung naamoy mga grupo, mag-meeting man sab mo, di ba? Kung sa may purpose nga mag-meeting mo kay basing dunay mga bingkel-bingkel, dunay mga kana bang wala pagkasinabot o pag
wala pagka sinabot o dunay mga istoryang mga di mao nga murag nakapahaling og guba sa grupo. Hisgutan man na dito sa meeting. Di ba? Unya, mao gyud po na ang nahitabo pod sa unang iglesia. But pasabot panahon sa mga apostol mo po na ilang gihimo katong gitawag og First Council of the Church sa Jerusalem nahitabo kadtong nagtigom ang mga apostol, no? Nagtigom ang mga apostol sa Jerusalem. Motoy gituhuan gani sa atong simbahan unang konsilyo sa iglesia. Unya, ug unsay decision ato nga council tuhuan gyud. Mo bitaw naglibog ko siguro walang kulang lang gyud siguro sa insaktong paminsar ba. Nganong mutuo man ta katong nagtuog Biblia mutuog gyud og Council of Jerusalem katong nahitabo sa mga apostol. Pero kining council go dili man nimo hunong. Kay ang purpose sa council hisgutan unsay mga sungi, unsay mga problema. Dayon maghuna-huna dayon unsay sulbad. Mo man ang council. Basahan ra ninyo ng Council of Jerusalem. Nganong nag-council ang mga obispo, nagtigom. Kay naamang go dili magparehas og gunahuna na may moingon nga unsa man ni kining mopasakop sa bag-ong gisugdan ni Kristo nga gingharian kining Kristyanismo. Unsa man ni kinahanglan pa ba gyud gihapon tulion ang magpasakop? Di ba? Oh. Kinahanglan pa ba gyud gihapon then kinahanglan pa ba gyud gihapon nga ipihig ang mga kining mga hintil kun dili mga Hudiyo kay sa karaan kung tinuhuan sa Jewish religion ang mga Hudiyo ra may makaapil. Isipon mang mahugaw tong mga hintil wa may ko. So mao ni usa sa mga gituki dito then sa dihang nahumantong taas nga lantugi ni dogmatize dayog statement sa mga nagdogmatize kanang official gyud ba nga statement nga mao ni si Pedro kay siya may holder of the keys of the kingdom. Siya may ni bungat og mga pulong. Pagtingog ni Pedro hilom gyud sila tanan. Mura ba og kana bang mag-council ng atong mag-meeting ng atong Supreme Court nga magdebate pa na sila gani no kanang mga justices sa balaod then ini matuki na gyud nila ang issue then ang katapusan musulti nga mao na gyud ay usahan sa tibuok Supreme Court ang Chief Justice. Yun na momento ang nahitabo sa Council of Jerusalem. Nga taas kaing lantugi. Naglantugi ang mga apostol o katong tuwa dito sa council. O human sa taas nga lantugi, naitingog na yon ang holder of the keys of the kingdom, si Pedro. O wa gay misupak. Kabalo mo wala ni supak. Kay mutingog na gali ng labaw sama sa Supreme Court, hilom gyud tanan kay mo na nay final decision. So di na supakon. Nalay wa gyud ni supak ni Pedro atong pagtingog niya. Okay, sama lagi ang Supreme Court inig mag debate na ng mga justice. Di ba mabahin pagali na sila, magbutuhan na pagali na, di ba? Kaya ang katapusan yung mubungat sa kanang himuon ng hiniusang desisyon sa Supreme Court ang Chief Justice. Mo po doon itabo sa Council of Jerusalem. Pagtingog ni Pedro, agi misupa kay siya may katapusang musulti, kay siya may holder of the keys. No? Sa tema nato sa papasi, sa Santo Papa ato ng matuki ug ayo mga igsoon. Dayon, naay mo ingon nga, dili si Pedro mo'y leader ato, kay dili biya siya mo'y katapusang nisulti. Kinsa man kuno? Si Santiago kuno, si James kuno mo'y katapusang nisulti. Pero mga igsoon, kung ato gihung tun-an tong gipangsulti ni James, dili biya about atong issue nga gidebatihan. Ang ni bungat og mga pulong mahitungod unsa gyud sakto nga interpretation sa Kristyanismo, mahitungod atong ilang gituki nga sungi, si Pedro baya nyaway misupak. Unya kadtong tingog nga gisulti gipadayag ni Santiago, na nagiskot lang siya dito og mga disciplinary rules. Ang iyang tingog dito wala siya ni supak sa gipamulong ni Pedro kay final naman to. Nitingog lang siya kay sa protocol god kung asa ang council patingogon po ng leader dito o obispo dito. Kay
sa lugar god nga nag-council sila, kinsa may obispo dito, si Santiago man, si James man. So kinahanglan mo tingog po siya. Mo na rason. Pero ang leader gyud si Pedro, kay siya may gibinlan sa mga yawis giharian sa langit. Nitingog lang si Santiago tungod kay obispo man siya, leader man siya sa Jerusalem, di nahitabo ang council. Di ba? Pero ayuhag basa ng iyang gipamulong, di ba? Guys, gut ra siya mga disciplinary rule diha nga daan ng nahibawan sa grupo. Gani gi-appeal pa nila ng disciplinary rule sa mga Hudiyo nga dili mukaon og dugo. Di ba? Gi-appeal pa na nila nya mo pugali na gibasihan sa INC og kining saksi niyo ba og bisan kining mga dili katoliko nga bawal paghihapon ng dili pakaon dugo. Ang ilang gibasihan ana Council of Jerusalem. Pero sa Catholic exegesis, dili na sa universal rule. Temporal ra na. Kanang disciplinary. Sa ilang panahon, unya, ang mga balaod God, mao na niya, kato kung giingon ninyo, dili tanan balaod, dili pwede mausab. Ang atong key verse, ana, katong Hebrohanon 7:12. Basahan ninyo ng Hebrohanon Kapitulo 7, versikulo 12. Giingon diha nga, kay kung ilisan na ang pagkapari, ilisan usab ang balaod. Akong usbon ha, Hebrohanon 7:12. Kay kung ilisan na ang set of mga pari, hugpong sa mga kaparian, ilisan, usabon usab ang balaod. Sa ato para na, day balaod mausab. Og mo ni akong giingon ninyo nga, dili tanang balaod, dili pwede mausab. Naanas Bible. Di ba? Kadtong gikutlo sa mga Sabadista sa Daniel 7:25 nga dili pwede usabon. Ako na lang isulti ninyo ha. Ang mga balaod moral na balaod moral. Dili gina pwede usbon prasa ng thou shall not kill. Ayaw pagpatay. Wala man nagiusab sa Katoliko. Padayon na magyapon ng bawal ng pagpatay. Kanang dili ka manapaw. Dili ka mangawat. O kanang naas na pulo kasugo ba? Wag yun na usabas Katoliko. Bisag basahon ninyo ang katikisim. Ug naa may giusab ang Katoliko, kadto ra pong pwede mausab. Kay nag-ingon man ang Hebrohanon 7:12 na ay mausab nga balaod kung mag-ilis nag mga pari. Kay duha man gunay kahugpong sa mga pari. Una katong daang testamento. Lahi man to katong relihiyon pagani ato, Judaism religion. Katong binding pa ng dili katong kusyerlo nga dili pakaon ng baboy isdang walay himbis, then binding po to mga pistas karaan pagkadaghan no. Gani giapil-apil pa nila ng atong balaod nga nisugot na lang si Moises kay agis kagahe nilag ulo. Kana bang masakpan ka nga mananapaw ka, batuon ka hangtod mamatay, ila pag inang giapil. Di ba? Wa mong kibaluan na. Oh, pero pag abot ni Kristo, iyan ang giusab. Na dili lagi tanang pag-usab bawal o dili mahimo kay si Kristo dunay giusab. Hibuwa mo kay baluan na. Gani ang iyang simbahan gitagaan niya authority sa pag-usab. Wa mo kay baluan na. Basahan ninyo Mateo 18:18. Klaro kay nang authority sa simbahan nga gi-extend ni Kristo sa iyang simbahan. Maingon nga ako gipadala sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Asa man na mabasa? Juan 20:19 hangtod sa 23. Juan 20:19 hangtod sa 23. Diha gipadayag ni Kristo nga wa siya mag-inusara anang authority. E kanang pwede mo himo mo bungat og balaod, mo panday og balaod og muluag og balaod. Sa to pa kanang pagdili og pagtugot. Wa siya mag-inusara ana kay niingon man siya, maingon nga ako gipadala sa amahan. Kanang gipadala sa amahan naa nay authority sa binding and loosing, pagdili og pagtugot. Oh, pero kana nga authority iya po nang gipasabot nga naa po na sa mga tao nga iya pong sugoon sama niya nga gipadala sa amahan, di ba? Klaro kay na Juan 20:19-23. Maingon nga ako gipadala sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. O kung naay authority si Kristo nga gikan sa amahan, naapoy authority ang mga apostol nga sakop sa iglesia sa pagdili og pagtugot. Di ba? Oh. So to pa, ang mga apostol
pwede mag-usab-usab sa mga balaod nga pwede mausab. Ang dili mausab kanarang moral law sa mas napulo kasugo. Pero kay bulo ko nga ang mga sabadista maingon dayon, kanang sabat moral law man na anong giusab man sa Katoliko. Sa pasiluwa nga ni katawa ko kuan lang ni emphasis lang ni dili ko dapat mo katawa gyud sa ang tawo man ta no na gyud pagkatawahanon ba. Dili gyud unta ko dapat mo katawa. Mura man ko gabugal-bugal ninyo ba, no? Mga sabadista. Pasiluwa ko na, no? Mo po na komentaryo sa uban nako. Maangkon ko nga, mo na sayop nako. Na mga higayon nga mukatawa ba ko kung say sipyat sa uban, no? Which is wrong. Pero wala na ko nagituyo mga isu, no? Kay murag naanad na lang yuguan na ba? No? Kay kining tao mo, katawa mo po, mahimuot pa. Di ba? Pasiluwa ko, diligan ako na, basta ako lang yun, kung masayop manggaling ko, akong siguradoon nga, wala na ko tuyo Nikalit lang na kay muna gibati nako ba. Oh? Pero dili na mao. Ako no, bisag nagsangyaw ko, nagtabang ko sa simbahan, ako dili ko moingon nga tanan akong actuation, mga pamaagis pagtudlo correct. Naapoy mga higayon nga masayop kon. Masipyat kay kung kutlog bersikulo, kapila gyud ko na. Na gani magkabali, oh? Nay nag-cite kog bersikulo. Then pag paminaw na ko sa balay sa record, kaingon ko, nasipyat ko. Nabali ng Revelation ng Isayas. Sa ilo ako ninyo, wana ko tuyo. Ako gyud, ako lang ipasalig ninyo, masayop manggaling ko, wala na nako tuyo. Kinsa ko'y magtuyo og sayop? Di ba? Oh. Ang ako lang yung likayan, kanang kahibalo ko nga sayop na, unya ako yung itudlo. Di ba? Kahibalo kong sayop na, unya itudlo. Kana sa moral philosophy, guilty naman kana. Kibalo kang sayop niya, itudlo yun. Pero kanang wala tuyo mapasaylo ratas ginawa na. Katong pasaylo sila kay wa sila masayod silang dibuhat. Kana ra yun, ang peligro lang yun, kana bang kahibalo kang sayop niya, ipadayon gini mo ba? Kana, niya, napo kay rason nga basig personal. Di ba? Sama ng hibalo na kang, katoliko mo'y tinuod, magpadayon juga ng dili tinuod. Kay tingali diha ka nabuhi. Dako kag sweldo diha. Oh. Manuwag kas Ginoo biya na. Mo bitaw tong mga pastor nga nahigmata nga karon Katoliko na pagkadaghan na nagatos na gani sila kapin ron. Oh, na-organize na sila mga pastor, ministers nga gikan sa ubang religion nga ibalik na na-convert na sa Katoliko. Na-organize man na sila nga kung wa ko malimot ang ilang leader naron kung wa ko masayop si Brother Nui Dura no nga kani usa ka pastor sa Protestante nga na Katoliko na. Nahinumdum ko sa iyang gisulti. Kung makabalo na kuno kas tinuod, unya magpaligoy-ligoy ra gyapon ka tungod sa kwarta, tungod sa imong panginabuhi nga tuwa ka nabuhi didto. Lisod kuno kay na murag dili ka ura man ko gi-deny nimo ang kamatuoran ana, gi-deny nimo sa Kristo ba kay kung makahibalon na gali ka nga Katoliko may original nga pundok. Bisan pag magkalisod ka, mo ginang magpa-convert yung gas Katoliko. Kay mo may tinuod. Kay gusto mo po ng Ginoo nga mag-usa ta. Nya, kung himuon ni mong rason nga, di lang ko mag-Katoliko. Kay, di ra ba po ko mapari diha. Kay, mo iskwila pa man po. Ampot, dawaton mapuga ko. So, dire na lang ko. Nya, kay manubag mong kas Ginoo na. Kay, sama ramang gitawag na kaniya nga mag-Katoliko niya, magpagahay-gahay yung ka. Kay, agi sa sana si hinumdum lang ko atur ni Abbas. Agi sa kalawasan nga imbis kuno kalawasan ang tumong na kalawasan naman. Diba? Kay gitawag na ka pasiluwa ko ni katawa ka. No? Kay gitawag na ka sa Ginoo nga magkatoliko pero magpagahay-gahay gyapon ka. Kay ano man dili tungod sa kaluwasan. Tungod sa kala ang spelling ra gyusog. Ang letter U, kaluwasan, giusab ni mong letter A. Munang nahimong kalawasan. Sumunang dili ba na mao? Kay ang mga pagtulunan sa Biblia, dili biya kalawasan. Kaluwasan. Kanang kalawasan, ang kuwana na, expert ana kanang nang diya sa atong mga health teachers, kanang mga maestra sa sekular, sila mo manduan sa Ginoo na manudlo mo na kay kining Biblia ang specialty aning Biblia kuan man kaluwasan man kaluwasan. Okay so mao na mga igsoon dayon asa na ba kawato kay
mga 15 minutos na lang nihibilin. Now, daghan pa kong buot i-justify ninyo, nganong Katoliko mo'y tinuod. No? Okay. Now, timan ininyo nga ang mga apostol mo'y unang gitagaag authority ni Jesus Christ. Mateo 18:18. Ang inyong idili diri sa yuta, idili sa langit. Sa ato pa, kung tinuod tang mga Kristiyano o nagsunod sa Biblia, mutuo ta og unsay gipanudlo sa mga apostol, og giunsa nila pag-interpret ng kasulatan, mutuo ta. Unya karon kung wala na sila, kinsa naman po'y authorize? Tumaw day ng kanang pagtulunan sa apostolic succession kung kinsay na ay authority. Kung kinsa ang nakasunod sa authority sa mga apostol, dili kay bisan kinsa kay ang nahitabugod natong mga Kristiyanos karon nganong nagkabahin-bahin ta kay wala masunod ng protocol of authority. Ang gihimo natong basihanan sa tinuod nga pagsabot ug unsay atong nasabtan sa Biblia sa ato pa private interpretation, dili authoritative interpretation. Di ba? Unsa man ang private interpretation? Na sa 2 Pedro 1:20 kung wa ko masayo pag hinumdom. Ikaduhang Pedro 1:20 kanang private interpretation gidili na sa Christianity ug mo wa ta kabantay nga mao day nay pamaagi natus pagsabot. Undangan nato na kay dili na mao makapabahin-bahin nato na mo bitong ni daghan ning relihiyon agi anang private interpretation. Gani siguro imong una miyon ka nga dili man ni private ako. Kuan jud ni gigiyahan jud ko sa espiritu ani. Sayo naman nasultiyon bisag kinsa pwede masultihan na bisag ako. Maghimo kog laing grupo din moingon po ko nga gigiyahan man ko sa Holy Spirit. Dili man ni private ako. Akong i-explain ninyo ha unsa nang private interpretation. Ang private interpretation kana bang mo interpret ka sa Biblia nga wa kay authority. Kay sa Biblia, God, ang unang gitagaan og authority ni Kristo, mga apostoles. Sa magod sa atong gobyerno, dili man bisan kinsa na ay authority. Example, kanang institusyon sa pagkapulis. Tanan ba nga mga tao, tanan bang mga Pilipino, pwede muhatag og authority sa tao nga mahimong pulis? Mangutana ko ninyo. Kinsa may muhatag og authority sa mga Pilipino nga mahimong pulis, bisan kinsa ba, God? Dili uy, taka lang mo kung mayon mo bisan kinsa. Ang gobyerno gasit ana katong naara po diya sa PNP. Kung unsa nang mga protocol nila diha. Kung kinsay na ay authority, sila ra moy mo magbuot kinsay himuong pulis dili bisan kinsa. Ingon na ang Biblia pod ang mo interpret ani, ang mupasabot ani, ang mga tao nga gitagaag authority, dili bisan kinsa. Kay kung bisan kinsa may pasabot ani, magkalanrakas yun ta mga igsoon. Tanawa ron, unsa na kadaghan ng relihiyon nga, usaray Biblia, pero sa ilo ako, usaray Biblia, pero daghan kay ita, wata nag-usa. Wala ta kahibalo ba? I hope nga honest mistake lang kay mapasaylo ta na, kay dili mta guilty. No? Oh. Pero kung kahibalo ta niya magligoy-ligoy lang kita kay ambot unsay rason, na delikado na ta na, magilty na ta na. Ang private interpretation kana bang mo interpret ka nga wala kay authority. Dili na pwede nga magbasa kag Biblia din mayon ka nga gilamdagan ko sa espiritu mo nang magtukod kog laing grupo. Pagkadaghan na hitabuan na, sigurado jud ko nga di na mao. Espiritu sa falsehood mo na nimo. Nganong sigurado ko nga espiritu sa falsehood nang maingon nga kaning akong interpretation may correct sayop ng mga pari. Ako mo'y tinuod gigiyahan sa Holy Spirit kay sakto ning akong pagsabot. Nga kanang mga ribulto sa Katoliko Diyos na. Di ba? Tawa na po ko. Silo ako, no? Wala ko na tuyo ang mga igsoon. Okay. Ambot kanus sa panimawala nga kanang makatawa ba ko, no? Ambot og sala ba yun ang makatawa ta, no? Okay. Depende, no, sa sitwasyon po. Nay mga butang nga dili dapat katawaan, pero ambot og nasayop ko ani silo lang yung kuninyo, mga igsoon. Now, sa Biblia, God, by the way, na ako'y teksto nga kanunay yung gibalik-balik, no? Kanang Roma 10:15.
Gani, kutlo-kutloon po ni sa mga ministro sa Iglesia ni Cristo. Nakabantay ko, ila po ning gawion eh. Roma 10:15. Giingon diha ni San Pablo, unsaon nimo pagwali o pagpanudlo kung wala ka gipadala o gisent sa in-Ingles. Unsa may but pasabot ana? Unsaon nimo pagpanudlo kung wala ka gipadala o gisent? Ang buti pasabot ana, unsaon nimo pagpanudlo kung wala ka gi-authorize o gitagaag authority? Kana maghinuktok ta ana mga igsoon. Kay gigamit gani po na sa mga dili Katoliko. Kabantay ko nga gikutlo po na sa mga ministro sa iglesia. Sa ito pa kahibalo sila ana. Pero ang pangutana, ang ilabang ministro mo ay naay authority. Gitagaan bag authority. O mga obispong Katoliko. Namo na ron, kinahanglan gyud diha nga magtuki tag apostolic succession. Kinsa tong gitagag authority ni Kristo sa ato pa mga apostol man. Dayon kinsa naman po'y mohatag og authority sa mga sumusunod? Di kadtong gitagag authority kay mo man na kanang teaching about succession. Kay paras gud anang Supreme Court na to. Ang mohatag og authority nga mahimong Chief Justice naara po diha o kinsa na sila ra po'y mo pili kinsa mahimong mosunod nga Chief Justice dili kay bisan kinsa. Di ba? Nakaron ang pangutana sa dihang naghatag og authority si Kristo sa mga apostol. Dayon nangawala naman to mga apostol. Pangutana, kinsa man pod ang gitagaag authority sa mga apostol? Ako sigurado man kung mao man yung mga obispong Katoliko, mo nang importante ang history mo nang mutuog ko anang kanang hubad gali sa mga Protestante, hubad Protestante na dili na self-serving kanang the Living Bible Translation. Nga litra por litra gyud gigamit yun ng pulong history. Sa uban galing hubad, sa Catholic galing nga hubad wala gi butang diag history. No? Nga ang Katoliko dag-anan history ra ba gyud? Di ba? No? Kamo sige mo panaway sa Katoliko nga self-serving kuno. Tanawa kana lang issue sa Job 8:8. Basahan ninyo ng Job 8:8. Asa mabasa nga translation sa Biblia nga ang gihubad sa kanabang nahitabo na history gyud. Catholic ba nga translation? Dili oy. Ang naghubad og history ana Living Bible. Unsa man ang Living Bible? Hubad translation nga Protestante na. Muna gigamit-gamit po na mo. Muingon mi nga, dili ni self-serving kay translation ni nga, dili Katoliko. Sa Job 8:8 nga giingon, read the history books and see. Read the history books and see. Sa to pa, sayop din ng Sola Scriptura. O Bible alone. Kamong mga grupo nga nagtudlo og Sola Scriptura o Bible alone. Tamaan mo, mga Protestante, tamaan mo sa kaugalingon ninyong teaching. Wala sa Biblia, kanang Sola Scriptura o Bible alone ang basihan. Tanawa ko ng Sola Scriptura ninyo, kung tinuod pa na, nag-usa uta mo. No? Pagkadagan ninyo, mo magkayusan na ila-ilaing version na ay CCF, karon mo na ilado ron nga sikat kayo, CCF. Mga born again, daghan kayong klase. Pagkadagan, parehas na gatudlo og Sola Scriptura. Sola Scriptura kuno. Ang pangutana, kinsa man gyud gitagaag authority? Kay bawal man ang private interpretation. Ang baligod anang private interpretation nga gibawal, authoritative interpretation. But pasabot, kadtong mga tao nga naay authority, mga genuine, paras gud anang maghimog kwarta. Dili man bisan kinsa mohimog kwarta ang naara may authority. Kinsa man ang Central Bank of the Philippines, di ba? Ang kwarta nato sa Pilipinas ang makahimo og genuine Central Bank ra, dili bisan kinsa. Mao pod. Kini pong mo interpret mo pasabot sa Biblia dili bisan kinsa. Ang gitagaag authority kanang gitawag og authoritative interpretation. Kay kung ato ning masunod ning authoritative interpretation dili gyud di gyud mo daghan ang relihiyon ngano man. Kay dili man ang atong interpretation may matuman. Pananglit og mag-council, debatihan ng mga sungi. By the way, ako ning isulti ninyo mga igsona, kini usa ni sa kada pong example nga kung dili na ganita magparehas og sabot, dili ni sulbaron pinaaging maghimo taglaing grupo. Ako sigurado kung sayop na dili na pamaagi sa Biblia. Ang pamaagi sa Biblia kung dili na galita magparehas og sabot, maghulata sa mga authority nga maghimo og council, maghimo og meeting kay didto na sulbaron. Kay kung
sulbaro na to ni nga maghimo kog laing grupo, mabahin ang Christianity. Mo bitaw ni daghan ning relihiyon kay magbuot man tagato, dili man ta mo subay sa protocol sa Biblia nga sulbaron ang problema pinagig meeting o council para sa tong Council of Jerusalem. Di ba? Mao na, kung dili na gali ta magparehas og interpret, magpatawag ng simbahan nga original og council para sa tong First Vatican Council, Council of Laodicea. Para sa nang pagpiho pila ka basahon ang Biblia, pinagi binag council. Nalibog bitaw ko ani mga dili Katoliko. Dili sila motuo nga naay authority ang mga obispo, pero nituo sila sa Council of Rome o Council of Hippo o Council of Carthage nga gihukman sa mga obispo nga 27 books lang ang New Testament. Nga kana ra ba, wala na gihimo sa mga apostol sa ilang panahon. Kay sa Council of Jerusalem, wala pa sila magtuki og Bible canon. Unsay himong officially sa New Testament. Ang naghimo anang pag-decide, pag-canonize, pila ka libro ang ibutang sa New Testament, ang mga successor na sa authority. Kung kinsa tong gitagag authority sa mga apostol, mga obispo man, sila na ang gamiting. But ipasabot, ang wala mahimo sa mga apostol, gihimo sa mga later. Praslago na nga, o say wala mahimo sa imong ginikanan, ang anak mo'y mohimo. Tama na, example na, pres atong sugo ang Diyos ni Moses ba to? O ni Aaron ba to? Nga, na ay wala mahimo ni Moses nga si Aaron na may gahimo. Og napoy wala mahimo ni Aaron nga sumusunod na sa authority may gahimo. Inana, ang mupadayon, ang naay authority. Mao na. Para sa ano? Moingon mo nga walay authority ang mga obispo, pero ngano nituo man mo nga 27 books lang atong New Testament nga wala man mag-ingon ang mga apostol ana silang panahon. Now, nganong mutuot ana tungod kay naay authority ang mga obispo sa pag-ingon ana kay naay authority kay authoritative ang ilang desisyon. Mao po na, kung dili na galita magparehas og sabot unsa man niya si Kristo tao ra gyud, dili Dios. Oy, si Felix Manalo magbuot man siya giya, naghimo man sa laing grupo, di na divide ang Christianity, dili na mao maghulat si Felix Manalo nga hisgutan na iyang problema sa council sa Katoliko kay mga obispo may naay authority. Pero human na magudunta na nganong gibalik pa ng Felix Manalo kanang iyang interpretation gud nga dili Dios si Kristo human na debatihe. Niadto pang ikaapat nga siglo 325 AD Council of Nicaea na sulbad na pero gaya lang yung ulo ning uban ba. Human na debatihe kung Dios ba si Kristo og dili. Dili lang sila mutuo sa Council of Nicaea. Kay ang council ni Felix Manalo mo ilang tuhuan na di nabalitad ang walay authority na hinoy may nainsakto. Ang naay authority na hinon mga obispo gihikawan sa council kay ang ilang meeting ra sa sanggunian may correct kinsa tong itiwalag may magbuot kinsa tong butuhan may magbuot. Mga igsoon ako mong sultian. Mangutana ko ninyo mga sakop anang INC. Nganong mutuo mo anang desisyon sa inyong sanggunian? Nga man authority. Ngutana ko ninyo, asa gikag authority ng inyong sanggunian? History na. Katoliko, klaro kayo. Bishop Ignatius, puros obispo ng Katoliko, disciple of John. Bishop Polycarp, disciple of John gyapon. Mga Katoliko na. Gani, naas pasugo ninyo kay balo mo na. Kanang pagtawag og Katoliko sa matuod nga iglesia, kisa may gaingon na. Obispo Ignacio, disipulo ni San Juan. Di ba? Mauna ka ng inyong, basayluwa lang yung ha? Saon, kamaturan sakit man. Pero, dili tanang sakit makadaot. Naay makaayo, sama ng bakuna sa bata, nabitaw nag-ingon nga, Berta, sakit, mga kamamulong. Nawa ako'y mahimuha na, lang di ko masultihan eh. No? Bahala na mga suko na ko, basta di lang masukong Ginoo na ko. Di ba? So, mauna mga igsuon, no? Nga dili sila mutuo og councils Katoliko pero mutuo sila nga kuana naay authority ng hanggunian kung mag-meeting nga moingon ng mga ministro kato nga politiko mo'y atong usahan pagboto. Then moingon pug mga sabadista ang naay authority kanang General Conference. Basta dili gani General Conference ang magbuot, dili na tuhuan na sila gani na pud sila magisterium kaugalingon supak sila sa magisterium nga Katoliko nga sila naa pud sila magisterium dili lang magisterium ang ilang gitawag mga igsoon. So mga igsoon malandong tana no
Kay balo ko nga daghan pa mong question mark na sa iyong ulo, no? Kay balo ko. Kamong naminaw ron. Kay nakaagi po ko ana. Kato bitang ni decide ko mo-appeal og Bible Studies Katoliko, ni decide ko nga Katoliko ato mga major objection ako larawan, kining unsa ni purgatorio og santos. So posible pod, adi kay posible mo gyud nga ang Katoliko na ay tubag, wa lang ko kahibalo mo nang kinahanglan og panahon na natuman man gyud na hinay-hinay man gyud na natubag ako mga pangutana. Oh, nagtugang bagali kong tuhon kay ang wala na ko mahibaw is sa grupo sa CFD naaman dito sa ubang mga website sa social media. Mo nang natuman yun nga mo nang ako din ako mahadlok og mga dialogue, mga debate. Oh. Kay nakabalo naman ko. So, mao na mga igsoon, no? Wa naman tayo igong banahon. Okay? Atong pasalamatan ng Dios o ang atong mga namuno diri sa estasyon, atong station manager Jeto Pilak, ang atong amigo engineer June Daimil, o sa ngalan ni Attorney Abbas o sa buong mga ginsakpan ni sa atong obispo, the Most Reverend Severo Caermari, hangtod sa sunod Sabado pohon, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.